sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa sakaawit, og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nanen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, alihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Maasahan mo. Maasahan mo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mau kining sa kababaeng nga taga Asuncion Davao del Norte ang atong matatampo nagdasingan nga Nenen. Saan man, mauram na sobra sa kong sweldo. Ati nin, nag-away na sad sila, mamagpapa. Nagkadungog bitaw ko dong. Ayaw na paminaw, tabunin ng imong dunggan. Malakaw ka, ma? Oh, og ikaw nalay bahala sa imong mga igsuon. Sama di ay ka, Ayaw ma? na lang pagpangutana. Basta atiman na ng imong mga manghod. Asa man ko na to paingon sa mama ni mo, ha? Wa man siya masulti pa kung asa siya paingon. Ay, atis ra. Paasa man ka? Akong pangitaon ang inyong inahan. Aray ha! Puhiin ko kay sakit kay di ako bukod. Paangano man na? Nga nang imo may kilo pag ang bukto ni mama. Puhiin lagi ko! May uyab ni. Unsi uyab kod? Ma, tinuod ni ma? May uyab ka? Ay, dayabag na ng amahan ni mo. Mulimod ka pa, ha? Nga naabdan tamongan ni gunit tong lalaki sa imong kamot. Unya nangatawa pa mo. Kung mo gunit di ay uyab na. Hanggaw baya ni mo. Pagdarong gina, ha? Kay mahibaw ang ganin ako nga may kabit ka. Panitan pagod ka. Te, nilakaw na pod lagi si mama. Unya, nag-ilis lagi to. Ayaw lang pagsapat ni Papa dong nga. Ngilakaw si mama. Kay mag-away na po niya sila. Asa ka to paingon si mama, Tino? Nga, kung mulakaw si papa, mulakaw masad si mama. Ambot kung asa na siya paingon. Sige na dong. Andaman ang imong mga gamit kay klase na rabaog na. Pa, hubog na sab ka? Ay, nakainom lang og gamay. Ini na lang yun ka, Permido. Ha? Kada uli ni mo hubog. Sus, nganong magbuot mga, ha? Kung maghubog-hubog ko. Imo ba ng kwarta ang akong giinom? Dili lagi akong kwarta. Pero daghan ta og panginahanglan ni Isbay nga wa nimo mahatag. Imo inong giuna ng mga barkada nimo. Basig mag-away na sad mo. Gusto kong away ron. Gamay na lang yung kuha nga, gamay na lang yun. Biyaan na kita kang tawhana ka. Sige! Sige, biyae ko. Kuyog sa imong laki. Pa, Ayaw ka balakado. Buhaton ko na. Onya, okay na? Wala kay assignment? Salamat, te. Maayo ha, yun mo pasabot sa kong ati, uy. Nenen! Nenen! Uy, gitawag ka ni papa, te. Dong, dali, dong. Atong alion si Papa. Pa, ngano ka? Tanawa, wa na ang mga sinina ni mama ninyo. Nilaya si mama pa? Salbahes. May laki good lagi ang inyong inahan. Salbahes!
Mauna, akong nakitaan ang inyong inahan na may kuyog na laing laki. Kinuo ko. Biyaan ako no mo niya. Kay dili na siya makaagwantas batasan sa inyong amahan nga sobra kapalahubog. Kinuo ko. Luuyan na to, ti. Uy, wa na tay mama. Wala tayo mahimo pa na dong. Kay gibiyaan naman tang mama. Why ayaw ning kinabuhi, ah? Hala, ti. Si Papa, ti. Hubog na sab si Papa. Dado! Oh. Dado! Ay, ipangitat ang Papa, ti. Ah! Ah! Hala, nagkaog pinuti si Papa, ti. Panggawas mo! Panggawas mo! Pangawa mo'y gamit ng mga anak. Panggawas mo kay pamatyon tamo! Ay, ayaw pa, ayaw pa! Ayaw pa! Di araman din mo din, ha? Pamutlan tamos inyong mga lipot! Dong, kagat dong! Ang magkasbitan na dong, gali! Ote, ote! Ote, ito! Dong, pagkali, dong! Ote, ote! Bakit mo na rin? Mga wapoy ayaw pamatyon tamo! Ano lang ta din sa kasagingan, ti? Anhirang sa tadin hidong. Unya na natin balik sa ato ko na mangwasan na si Papa. Pasaylo alag ko ninyo, mga anak. Pa, Ayaw lang mo pa doon ako kon makainom ko. Kay mahinumdum ko sa inyong inahan kung makakita ko ninyo. Mahinumdum ko sa iyang pagluib nako. Pa, ayaw na lang gudhunaw na as mama. Kalimpi na lang siya. Dili lang malikayan nga mahinumdum ko niya. Basta nga kung ihangyo ninyo, mga anak. Ayaw lang magpadool nako kung makainom ko, ha? Kay sigurado man yun nga mapasakitan ta mo. pa. Uy, delikado ng amahan ninyo, uy. Nang, Laliman ka anak kung makainom panigbason mo. Uy, simba ko uroy makatuog mo, unya hubog na siyang mauli. Patay mo. Kupani mo ni Neno. Biyain ang inyong amahan diya. Biya mo diya sa inyo. unsa nang? Unya, asa mo sa ko paingon nang? Manarbaho ka. Panarbaho. Na ako'y kailit pasay to Unya nga akong manghod nang. ay aato ng ibutang sa inyong mga buutan nga paryente. O unsa man musugot ka. Musaway ko pa ng hid ni Papa nang ha. O ikaw. Ing na lang dayon ko kung mutrabaho ka kay pasudlon ta ka. Hala, sige. Panarbaho. Ha, panindot na malang ana. Aron wa na ko'y buhion. Salamat pa. Unya, ako, ti. Adala ka puyo sa tong ubang uyuan dong. Aron makapadayon kag eskwela. Hala, sige nini. Dad ana. Aron wa na ko'y problema. Easy going ra ko. Maayo sa binuon nga, nagkatrabaho na ako. Aron balingaw ko og dili na ko magsigo na una sa kumang ginikanan. Miss, namoy load? Naami ko. Unsa nga load imo? Ha? Nay, gusto nga makiksulti na ako. Oday, nihangyo tao ni siya nga makigsulti ni mo if nato. Kinsa man day? Si Alfred. Ha? Kinsa man ang Alfred? Salamat may sugot ka nga magsulti ta. Anong nahibaw man ka sa akong pangan? So kada ito nakakita ko ni mo. Wala ko malibot si mong itsura. Mautong, nangutanan ko si mong kauban. Unsa di mo tuyo na ako, Fred? Di na ako magpaligoy-ligoy din. Nakagusto ko ni mo. I love you. Alfred.
man ni mo siya subtagay. Buutan man to si Alfred. Dili ko gusto nga malambigit og laki, day. Nahadlok ko. Usa may imong kahadlukan. Tingalik pareha siya di Papa. Mao din nitabo sa iyong pamilya? Mamahadok ka nga musugod na ko? O Alfred, Nin, ayaw parehas ang tanang mga lalaki. Lahi ko. Kung natagan ako ni mo higayon nga, hiugmaon ka, ipasalig ko ni mo. Ikaw rin ang ako mahalong na. So, ay ko. Kung na, di na magkasinabot, may mo bang imo kubuwagan? Sige na ba? sige na lang, uy. Oo na. Ako na kang kisagot, Alfred. Salamat, Nin. Ha? Magminyo? Muna, Nin. Gusto na ko nga magbinyo na ta. Alfred, Mga tubag ko si mong amahan. Okay pa lang hindi ka nga magbinyo na ta. musaad ka ba na ako nga kung maminyo na ta? Dili ka magbinuang? Dili ka magapit? O dili ko ni mo dapatan? Nin, isada ko di mo. Kaya ikaw ang babae nga angin akong mahalon. Ug dili pasakitan. Salamat, Alfred. Sa araw na ito. Nangatubang si Alfred sa akong amahan aron ni magbinyo. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak. Wasab ko magmahay kay pinangga kayo ko ni Alfred. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagkaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao katumay higalan kaagi ni Nenen nga taga Asuncion, Davao del Norte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, maasahan mo. Ang mga kaagi gibahatan og duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Kumusta kining tanan mga sukin ti paminaw? Nining handuman na sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga magkatog kinabuhi akong sugilanon. Ako si Roy. Sa dili pa na kusugdan sa pagsaysay kina kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kanang uluhan, hindi ko kaya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, makining usa ka lalaki nga taga Buena Vista, Bohol. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Roy. Ay, kapahag yung silin, eh. Igo naman ako sa tanaw, eh. Hoy, nag-as mo ng liog ni mo, kuya. Sige sa parang gisigahan ni magtanaw ba? Uy, si Shilin di Ay, saba, ay, saba. Uy, ligaw tingin. Ay, saba, diya. Tingli madunggan ka. Madunggan ko taon. Gawas lang kun musinggit kikog tuyo aron madunggan ni Shilin. Gwapa gid kay siya, no? Mao gyud og taking na siya. Mao nga wa ka ni paglaom. May paglaon ba, eh? Mailog mo ng banawag asawa nga, may titulo na. Kanabang uyab ba? Uy, ay good anak kuya ha. Amigo ra ba sa nakong uyab ni Shilin? Unya, amiga sa ming Shilin.
Dili ko gustong masudyaan ni usaman nila nga traidor ko. Barkada na ko sila, mga otang buot lang, pangita laglaing babae. Ayaw na lang na si Shilin. Uy, si Silim nagbarog sa daan? Tigil mo sa araman siya? Ay, bilang yung uyab. Nagkatong mag-isang kasakyan tayo sa ilang trabaho. Ako mo ngambi. Hi, Silin! Oh, Roy, ikaw mo ni. Abi na kong sikin sini honong. Nakita na ko kang nagbarog. Maong, gihunungan ka. Nagkatang kang kasakyan? Wala gi. Puno-puno manggod. Wa sa ko makuha ni Jerry. Ha? Nga naman? Absent siya karon sa trabaho. Naglain ko do ang lawas. Mao nga mag-compute na lang ko. Uy, angkas na nako. Unduwira man ang imong kitabahuan sa ako kitabahuan. Ayaw lang, maawaw ko. Alin ko kauhugod? Silingan ko ta. Barkada man mo sa ako manghod, na si Thelma. Sige na, sakyan na ako. Maliit ko kasi mong trabaho. Bahala na lang, sige. Muangkas na lang ko nimo. Salamat, ha. Kadiyot. Gamit na rin usa ka helmet, oh. Magdagi rin kag extra helmet? Para ni sa imong uyab, no? Uyab, good. Dili, Usay magod ka nang wako trabaho. Biyahe-biyahe ko. Unya magka-timing ko doon na pasahero. Agpasakyon. Mao ba? Mapliti na lang ko. Pliti ko. Libre na ka, uy. Sige na. Aron dili ka malate. Ay, indutas paminaw ko ganina, Nganian kasi ko sa silin. May gunis kong hawak. Sa dami sa kaisas kong motor. Humukar pa siya lawas. Yan lawas kami dapat sa kong luyo. Humot pagi kayo. Ay, nainlabing ko na mo silin. Kung manigit ni. Dili na gini pagdaig lang. Ay. Di ka mahimong bulakaw kung dili ka mananghit sa imong maguwang, ha? Sige na, pa. Ikaw na lang ako panangiran. Si Tilma marunong si Papa? Kuya. Naapil ba ko nga? Manaw ko din sa motor, di. Ano masusin ako kung unsa ilagi pa nagsultihan? Asa man ka, Tilma? Manlaka ragod mi si Shilin, kuya. Ako ha? orang i-comfort ang akong amiga. Si Silin? Kaya nga naman, di. Heartbroken. Ha? Ato ramang good mi sabay sa usa na mo ka amiga. Kaya dili siya pwede mo hilak sa ila. Tugtin ako ha, kuya. Nganong na-heartbroken man siya? Nag-away sila sa iyang uyab? Gibuwagan siya sa way batasang Edward. Unsa? Mayo ka na ulit na ka. Apason tigid kasbay si mong amiga. Unya, kumusta si Shirin? Ha? Naluing taon kaayo ko. Pwedeng hilak yung taon. Buang-buang kito si Edward, uy. Ano nilakam niya ba ito tawa na? Kadagang lalaki, Usa na ko, ana. Kung masugot lang siya na ako, dili siya magmahay na ko. Pangkaon, mahalon ko gid siya. Iing na siya. Ipasugot ko. Humana ka, kuya? Ha? Pwede ako na sa'yo masulti? Usa pa ba yung sulti? Nga nakasulti naman ka nga, gibugan si Silin sa iyang uyab nga si Edward. Niya puting hilakan ni Silin, kaya nasakitan siya. Ako isaho niya. Onya, mabdos man si Shilin. Imong sawon. Mabdos siya? Oo. Og dili kay siya lay mabdos. Lakip na ang laing uyab ni Edward. Duha silang gipamabdusan ni Edward. Og ang gipili ni Edward, ang usa niya kauyab kay ni Shilin. Kawa gud niya batasan. Gisulti pa nimo. Kung mas may labaw pa anak, mauna na. Anya karon nahibaw ka na tinuod. Muluwas kang Shilin tungod kay naluoy ka. Ha, kuya? Mangamahan ka sa iyang gisabak? Nganong niya ka? Nasayod ako sa tanan.
gisultihan ko tilma. Sirin, kunin mo itugot. Dawata akong gugma. Andam ko mga mahan sa mong isabak. Isipon ko siya nga sa mas na tinunod kong anak. Nagkumidya ka ba? Wa ko magkumidya. Mahal ko lang kayo ikaw. Kiniadto pa. Dawata akong gugma. Dili kag magbahay na ko, Sirin. Mahimo ba, Roy? Lingkod ko no, be. Dalipong na kung nagtanaw ni mo na. Pa, dugay isang naimugsuan na Silin eh. Mayo man gud na nga mananabang si Insi nga nakuha ni Papa kuya. Mga relax lang gud. Oh, bata. May hilag na sa kabata. Nataon na gid ang mga anak ni Silin eh. Nataon na gid. Yo! Lalaki ang unat ang anak. Salamat, ha. Salamat nga ikaw may ni ako sa obligasyon nga gibiyaan ni Edward. Natawag ang among anak nga. Wa siya sa akong kiliran. Ayaw na siya kisuti. Ato siyang anak. Timan ina. Ato na siya pabunyagan. O kung mama na siya bunyag, ang ato sa pagpakasal, may sunod ng tanong. Dili ko dinto nga magpabilinta nga way kasal. Magpakasal kita. Uy, ang bugoy ay gikapoy. Nakatuog banda yun? Saon gisamukan mo dito sa simbahan ganina. Kadaghang tao nga ditambong si ang bunyag. Natural. Proud papa ko sa kong anak. Mao nga daghan ko kikuha maninay ug maninay sa bunyag ni baby. Baby Angelo. Angelo tungod kay Angeles sa kinabuhi. Tungod niya nagkauyad ta. O nag-ipon sa basa usa ka matiayon. O karon na, kumpleto na kita. Nahuman na yung bunyag. Magpakasal na sa ta. Ha? Mahimo ba? Ayaw lang una paghiskot og kasal. Sayo pa kayo nga maghiskot ta, anak. Ang ay gina itong hisgutan. Gabi na. Gikapoy na sad ko. Mga tuog na ta. Mulakaw ko ha. Mutabaho na ko. Kasi gusto niyo ba akong dadon para yung baby ni Angelo? Sildo maron. Ayaw na. O pas ko inahuna-hunaan ko noon sa mayong ka noon. O ipapalit ni mo. Okay, sige. Ato ko ha. Amping mo si baby Angelo din sa bahay. Ha? Bye. I love you. Nandun ko sa amo. Nandun ka doon ang pamilya na. Maglitag uli. Makita ko na si Shilin ug ang among baby. Manaog na ko ng motor. Ay, kuya. Oh, Telma? Kuya, maayo kay ni anak ka. Ngano ka? Ngano mo nagikutasan mo ka? May nahitabo ba? Kuya, si Shirley ug ang bata. Oh, kaya nga naman. May nahitabo ba? Doon na ba? Sulti ko. Niadto sabay ka ganihang buntag sa Edward. Unsa? Wa makatubangan ni Silin tong way batasang lalaki. Kuya, ni kuyog si Shirley ni Edward. Daang ilang anak. Ug matud pa ni Shirley, nga pasultihan ka na lang kunong salamat. Mura ko gibubuan og bugnaw kang tubig sa akong gibarugan tungod sa kunabati. Gibiyaan ko ni Silin og sa bata. Nga ako untang giangkon nga kaugalingon kong anak. Naglisod ko pagdawat. Grabe ko nasakitan. Nga humas na nang gibuhat alang ka Silin, iyakin ang gibaliwa sa tubang kasayon. Kaninyo Silin o Edward, manginaot na lang ko nga unta. Kamu na lang yun, puslan man. Mas labaw tingin ko masakitan kung ako masayiran. Nga nabido ang sab si Edward kang Silin. Magkaingon na ko. Nagigabaan ka Silin. Sorry ha, nasakitan na yun ko.
Dinhin lang kutob. More power sa RMN. Ang kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Miraluna Tumulak, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganans. Kamusap, mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kilabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.